ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Napanan yan, tay. Laglagi pa mamin dagiti imbilin na kan ka, ah. Ado sa umdita. Apay managlilipat ha. Kuna na yan, tay. Nga ipalagip ko dagiti bilin na kan ka. Na. No di ka agtungpal, di nakapawitan iti kwarta. Oh, ada mo honorarium ko. Mala, ah. Makamu ka. Win. Sakti makamaw. Ang may mayat mo't lang no pawitan na kanyan, tay. O di adda kwartam, malaksid iti honorarium mau. Kunak ngamin ken kwa na nga uray saan apumanaw ngem napanlata. Ala. No paw itanak di mayat. Isungaro da di mo liplipatan dagiti imbilin na. Tapno nasayat ka kenkwana. Unay nang kail. Awan lang niyan tibanang dito yung balayaw. Binayabayan yun ti balayaw. Kakaiso na nga wan armalite dito'y balay. Di agrelaksak sak paminsan. Wana, ngam subramat nang kail. Kitaan nyo man dito plato yaw. Napuno di talababo yaw. Na. Sakay lagi na, winto nawanin panganan yaw. Ha? Katiso matangkail. Kitain nyo matadag iti lalaban nyo iti banyaw. Nakangangutain. Laban nyo ngaminan ang kail. Apay imay ka dito. Tapno sirmunan na ko araw. Saan matangkail? Ngam kasla na labas mo't ngaminan tiraramidan yaw. Na. Managbaybaya kay umatain. Ultimo arubayan yaw. Di yo pa'y mawali sanay. Alaman nga rod ko araw. Tanga imay ka. Sikan ti mga rabid ka na kita. Yay! Ay, talaga gayam a pinatuloy ni Maribanang tinagpailay. Kasta aya, maray. Wen, Maray. Ay na, amangan numapan aglalaki ijay. Wen, ken amangan kit di no addan lalaki na ijay. Iso nga papili na ti madaya. Kamot. Di ka man nagsao iti kasta Apay nga rod nga, apimanaw ni Maribanang. Maray, pimanaw dito barangay Kabildatan. Gapo, ta inayaban ti kaanakan na nga ada restauran na. Tapno, mapan na no tulungan ni Maribanang kat ikanda iti tangdan na. Ha? Nukasta? Addan trabaho ni Maribanang? Addan pagswelduan na? Katwan, atiw na ka. Gaputa si ka, day talamang padpadakas iti padam a tao ti ammahom nga aramiden. Kapitan, Ay, ada ka di ibagam. Marituyang. awan, Kapitan. Adala kayat ko adamagan. Ay, anjang ay deta. Damagak laeng daytoy Kapitan. Sapay ko tadi mo tagidaksan. Win, Mary. Apay, anya deta. Kayat ko lang amin apon ken. Iso nga iturturod kun adamaga. Ay, damagamaon. Nagaduka nga artimon. Ay, kwa ngamin, Kapitan. Kasla saan anagaw-awid ni Maribanang? Saan pa yun? Ang inawagan na kakadain. Saan pa? Tawan silpon ka. Wangag paisuan niya. Ang nagipawit ka din iti kwartam. Awan pa yung karon. Ay nakapitan, amangan mo't no addan lalaki na ijay. Ha? Kat agin enjoy dan living together. Iso alinipat na kan. Anya? Ay, si kamot marituyang. Day talagayam ti ibagam. Awamot kais iskanda. Apay nang kail. Nakadumo ka lang matbitabal kaon. Agpampanunutak nga rod. Anya ti pampanunutan. Nabayaga din nagawid ni Anthem. Mga nupon timbaga ni marituyang. Anya timbaga ni Nana Tuyang. Amangan kanunood dan lalaki ni Anthem ije na panan na. Ha? Iso adi nagaw-awad. Ay, ano nga ni Nana Tuyang? Tilay bagbaga na, mate. Di ka mamatpati ti day tanggal. Busy lang ni Auntie Ije restaurant ti kanakan na. Iso asa na nagawa-away. Nana Tuyang! Yang! Nagawan mo't tan arespetom iti bakit kwaraw. Ha? Gaputawan mo't manak na kamu bakbakitan. Nagturod ka mo't tan amang ibaga iti kasta kanyak.
Kwarog, rog, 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 rog! Apay nga min nga ibagbagayo kini Uncle Inteng, nga mga nuwad na lalaki ni Auntie Kabanang ijay napanan na. Ha? Aw, di mo man padaksin ni Auntie Banang. Kay anyat amu tayo nga inupod na. Kitaam nga min saan mo nga agaway? Saan nga agaw away, gaputa makumikum iti trabaho na ijay. Uray po utang na natuyang. Awan ti lalaki ni Auntie Banang. Makumikum lang ijay ilay, ngagpabak nang. What? Nawatam kanina natuyang. Ah? Nawatam? Ah? Namangan mo't no si kati at dalalaki na. Ayawan lalaki, kwaraw. Ay way na natuyang. Awan ngagpaiso lalaki. Tawan mo't timangayat kan ka. Taulti mo ni tata ba daw? Agbabawi anang asawa kan ka. Ay, may stresak pare. Day, Ay, apay paray. Gapo ka di itiin bagbaga ni Tuyang. kaslakastan. Pinapasinsya mo na ni Tuyang ko paray. Amumutan ti ugali na. Ewan pare. Malipatak matla siguro. Ay, yan ni Tuyang. Ay, kat may isa. May stresak iti kinariga ti biyag. Ay, day tangarod kit paray. Imbag kidiking ka paray. Tadaw nuraryum mo. Ah. Kin mangmanggaday ni Maribanang. Ay, dahi tangarukit. No saan kumaga po iti kinariga ti biyag. Saan ngay madayo ni kumarayim. Tapno, agdenden na kami kumaadwa. Ala, saan na bali paray. Saan na day ta ti pagparikutam. Aglipas to day ta. Kanya ka di timbagbaga ni tata ba daw? Tama-stress kayo akaw na ayaw. Tangarod. Una yun. Apay nga min na yan. Ay, agtudo ko may tinakapigpig sa. Tapno, marunaw amin agraman problema. Anya? Talaga desperado kayo una, Uncle. Ewan nga rod ko kwarta. Dahil tati pag problema akla unay. Ay, susangkal. Kwarta mo't gam ti parikot yaw. Saan kayo matulungan dita? Ha! Awan mo ti adu akwarta kita. Ay, win. Kaya mga no ada mo mapagutangan. Awan mo ti amamu ka milyonaryo, Uncle. Na. Kwa. Uray saan milyonaryo basta agpautang. Awan nga raw. Bayan niyaw, tagbiro ka kiti pagutangan niyaw. Tap numasulbar ti parikot niyaw. Kagawad ko nang, ang mga nuadaan mo yo, pagutangan. Nay, pangusaram iti utangam, kwarog. Yutangak ko man ni Uncle kang maintay, tanay. Madip-dipris ka na, tawan kwarta na. Ah, Huwag kagawad. Ang mga numapukaw na pa yung tilimbong ti panunot na, no awan may gaman na kwarta. ay, padasok, ti mangibagay ti gayim kaw. Barang ada mautang ko kankwana. Ay, agyaman na kagawad. Talaga nga minakayat ko atulungan ni Uncle Kao. Diyak kaya tabay-bayan. Apay ngay paray. Agkulkulong ka mo ilatan iti palayaw. Agpamarangak a problemado la unay tapno mamante kanyak. Paray, mangmangag na ka day. Ay. Na, nagatidog mo day ta na sinay mo paray. Kasla da pagdaldala na ma. Ay, ba stresak pare. Saan mo tayo na sumangpet ni Banang? Kit awan pa'y pulos kwartak. Ay, makapa-stress ti kasasaad ko. Ay, na yun paray. Di mo itulok Saan na balay? Taadan tulad ta. Ay, kasapula konti kwarta. Ay, mga no, adem bulsam di tatautangag. Ay, awan paray. Ah. Ngam no mauray mau. Mapanak bumulong, diti kasinsing kaw. Basta uray ma. Ay, sige pare. Urayat dita. Takasapulak di kwarta. Papananta ka dahi, tataba daw. Mapantay jay sintraw ko araw. Mapanta sarakan, ti kasinsing kaw. Apay ka di, tataba daw. Mapantagi bagay ti kwarta na. Kasapulan ka nung amin ni uncle mo nga inteng. Ay, dahi tangarod ka, tataba daw. Kusla mabagtitan, kaputawang ka no kwarta na. Ay, yan nga paiso ay atibiyag. Ala, usarin tapay day ta tricycle mo ko araw. Tamapantan. Marang adda may pautang ti kasinsing kaw. Kit isupay lang, titid kaw, kani parinteng. Isula ka rin awan pagsapulan na.
badong kan kwarog ti umay dito ya. Sigurado, iyang dati kwarta. Mayat din na panunod ka. Ura dya ko nagtrabaho. Tanggay. Nay. Kaslagat katawa kayo tayo. Saan man? Nangig may kinitatabad ng tikatawa yaw. Saan kunak, nay? Kahit kumusta ka niya, paray? Kastoy pare. Ikagkagumaak. Saan na ma-stress? Diyak pa'y kaya ti ma-depress, Ala, di mo nga min itultulo ka, paray. Ha? Saan na balay? Ada na bulog ko, iti kasinsing ka. Isupay laing, tiwasaran. Paisaw! Kasla nakababain. Di ka nagbabain, paray. Antay, awate mo. Asus. Bayadan tulatan, into na dati kwartan. Thank you, pare. Sa dabali, bayadak to dito. Kumusta nga tan ni Kapitan Maray? Panagkunakit, nasaya at maut. Adda nga takwarta na. Agsingsingir nga minaon jay kasinsin ni Badong ijay binulod da kwarta. Ay, kaing kadamagan Ada mo siguro kwarta na. Amangan no awan, amangan no maistris lang no ibaga. Sapay madikanukit, tirik na na. Saan mo't siguro, Maray? Mapan mo lay baga May mayat mo't lang no mismo asikati mangibaga. Ay, ibaon ko man nga rod ni Badong kaw, tamapan na singiran. Tanay, agkarasublay di kasinsin na ijay balay. Wow, Maray. Ipakaawat yaw, mas hapol ngagbayad matan. Tanay, da kayon ti agrabyadaw. Kaasi kayo humat, no da kayo ti mang back up. Nga rod Maray. Jesus. Da pari badong ti tataulan ni Whitey. Ada kadwa na. Ang mga nuday tadi kasinsin na nakautangak kitag singer. Pamarangak man nga agbalat at no di dakpilitan nga agbayad. Paray! Paray! Kumusta kan? Umay kami man. Kadwa ni Dalmasyo, kasinsing ka. Sana nga agtagtagaray. Paray! Mangmangagnak ka day. Ay, paray! Parintay! Sumungbat ka ba da? Inkanto! Inkanto! Na, anya nga inkanto paray. Siyak day tao, hindi pare mabadaw. Pangasimi, di nakadanun inkanto. Na, Nay, anya ka ti mapaspasamak ken kuana kasinsin ba daw? Sus! Lubong dagiti prinsipi kan inkanto? Sos. ay por Diyos. Inkanto? Panagkunak sa balay, ti mapaspasamak king ka, paray. Naskin na mamuan ni Kwarog day tao. Ay. Ay, umay kang kasinsin Dalmasyaw. Mapandan. Ay. Dajay, napandan. Baligi tinaramit ka. Naglaingak nga agakting. Di da ka masingir iti utang mo, inting. Naskin na mapan mo kitain na angkel mo nga intay, Kwarog. Ha? Apay ka day tataba daw. Napan kami itay. Mapan mi kung masingirin ti utang na. Kadwak ti kasinsin ko, Dalmasyaw. Ang magkakanat mo ti magbaga na. Ha? Makaya pa ka day tataba daw. Saan, Kwarog? Tila ibagbaga na. Iso pa nagkunak. Kit napukaw nan, tilimbong ti panuno na. Ha? Apay ngay? Anya rasaon, tanapukaw na tilimbong ti panunot na. Ay, yung mga no na depression na. Gapo iti adu nga utang na. Yay! Ay, kaasimag ni Kapitan. Ay, uwan nga road. Agbalamot teng. Ay, una yun, tagbala. Gapo siguro iti agsasalupang nga utang na. Ay, uwan nga road. Saan mat nga isulang, ti adda utang na. Wan nga rod Maray. Kaslasi ka. Ati dogan ti listaam dito tersinak. Ha? Ngam amaw nga igagagaram ti saan nga agbayad. Na, ni Kapitan ti saritaan. Ita, kalaat matan na siya. Ay agbayad ka ngaminan iti utang mau marituyang. Wan kaday, agbayad ak tulak ta. Unay daytan, ni Kapitan ti tungtungan. Ngam siya matang tinagturungan ti saritaan. Ang kalintay. Kwarog.
Agin inom kayo iti harak. Kwa. At dapay pulutan nyo alityan. Kwa raw ka anakan. Kunak man nagbala kayo angkay. Sasawam ngagbala. Limpyo ti angkel mo. Ay, umay ka kay data agsyat ta adwa. Ay saos, maditi naramid yung angkay. Nagpamarang kayo laga mabala, tapno sanda kayo asingirin dagiti nakautangan niyaw. Ipulong ka kinitata ba daw? Ipulong ka mat kini antibanang. Tapno di yun ululitan tinaramid yan. Ay, please, kwa raw. Huwag mong gagawin yan. Masisira ang buhay ka. Yay. Angkay. Apay, sino ti mangkamkamat kan ka? Ta dito ibalay ti paglamangam. Ano antibanang? Ha? Tan. Ayak! Kinapudno na, imawag kanya kidirabi ay. Kat dinamag na, nupudno ti dimanong kan kwa na may papankan ka. Katuan ko na ako na, tapudno may. Na! Awan lang amin oras kung imay nang ibagakin ka. Di mawag niya anti idirabi ay. Anya kamitin! Apay anagwan ka ngay! Pudnumat ngamin anaging babagtit ka. Ay, wala yan. Tapno di da kasingiran dagiti nakautangam. Mangibabayin ka ka na, ako na ni antay. Anya? Agong ungit ah. Ay, Kat ita, si Mang Peteng. At dan iti dalan ngagturong dito'y balayaw. Ang mga no, balunitin na ka. Day tantumat nga main. Ay, sus! Inukat mo teridaw! Agday tan yan, tay. Nakon, magna ititawa iti kusina. Anya? Itay! Ay, sangon yun ni antay. Di yu itarayan. Kan agbayad kayo na kadagiti utang yaw ang kalintay. Ay na, kapitan. Iutang, rumbang abayadan. Saan ataldikutan? Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon Virgie Pucloy. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junred. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.